The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 73:26 says, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 7:13-14, Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Romans 10:17, Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. John 3:18, He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Philippians 3:20 says, All believers in Christ are citizens of heaven. Philippians 1:21, For to me, to live is Christ, and to die is gain. John 3:5-7, Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Sa dili pa kita magapadayon sa ato pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, as our routine, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung napawa kita mga sala diya sa atong kalag. Kay kining maong mga sala mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. We have to get rid of them, flush them, all of them, and use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Alang kanimo higala nga dili paluwas, you are still an unbeliever, gidapit ka giyawag ka sa paggamit niya ng imong free will, kabubuton, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon. The most important decision you can make in your entire life. And that decision is to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magampo ta sa agi og pag-andam sa tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again of studying your word. Ngayon mo kami gidala dinhi sa makausap pa kini, umikan lamang sa imong grasya, O Diyos. Salamat, O Diyos, sa imong paglugway sa mong kinabuhi.
Aniya kami nagaginawa pa, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya, ug ang imong grasya. Dili kami takos ninyo, Dios. Nini nga adlaw ba ni kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong asaan. Salamat nini among Bible study through the YouTube and under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala o mga kaigsuonan diha ni Kristo, atong mga subscribers, mga followers nini atong ministry. Welcome na sab. Well, nahuman naman nato kagahapon ang atong taud-taud na nga giduputan nga pagtulunan nga giuluhag Vincit Omnia Veritas. Ug karon na niya tay bag-o nga pagtulunan. We have a new doctrine to study. It's about the Doctrine of Sin. Doktrina kini bahin sa sala. Ug so gikinahanglan gyud nato kining masayran ang mga punto dinhi sa doktrina bahin dinhi sala. Kay kun atong tan-awon gyud kining sala nga atong pagahisgutan, mas grabe pa kini ka deadly ingnunta sa coronavirus. Mao na nga gikinahanglan gyud nga imong ablihan gyud ang imong salabutan aron matuhog gyud nimo, imong po gyud ang tanan nga mga points of doctrine dinhi. Okay, so dito maglangan. Well, first of all, ang doktrina sa sala is a study, pagtuon kini nga gitawag sa theology o hamartiology. Hamartiology gikan kini sa original nga pulong nga Griego nga hamartia, nga ang pasabot sala. So mao kini ang theological term nga gigamit bahin sa pagtuon bahin sa sala, hamartiology. Now this particular doctrine calls every believer's attention and should incite interest nga magapukaw gyud sa ilang pag-awhag, pagdasig, pag-agda in them in order for them to be able to learn and have substantial knowledge as to what really is sin. Ug unsa man gyud kining sala and where it originated, diin gyud magsugod, and most of all to find out sin's effect on a person's life. Well, ang sala una sa tanan mao ang tanan ug ang matag butang, everything and anything nga supak sa kinaiya sa Dios or acting independently of God in God's provision. Hinumdumi ang usa sa mga popular kaayo nga bersikulo mao ang Roma kapitulo 3 bersikulo 23 nga nagaingon, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Ang unang bahin nining mong bersikulo, tataw kaayo nga nagahatag og empasiya nga kitang tanan, all of us, members of the human race, nakabsan sa himaya ug nakasala, have fallen to sin
and that understandably indicates our sinful state, atong pagkamakasasala nga kahimtang. Ang ikaduhang nga bahin, second part, yan ang mga bersikulo, indicates that we have all fallen short of the glory of God. Nagkabitsan lagi kita sa himaya sa Diyos. Huwag nasayod ka ba? Habi ni mo, God already knew all sins in eternity past. Nahibawan na niya tanan. Sa kaniyang tunwa pang tanan. And simultaneously, dungan yun, He already knew all sins that are going to be committed by every member of the human race. Naipangutana, nga naman, nga ang Diyos considers it important for Him to know all our sins, starting from the beginning of time, when we were not yet born in this world. Nga naman, why is it important for Him? Paminaw. Even long before everything existed ni ining kalibutan na, ang Diyos nasayod na sa tanan nga mga sala that every person on earth commits. Di man ta makasupak niya na because nasayod man ta nga ang Diyos omnisciente, nasayod siya sa tanan. He totally and absolutely knows everything. And that includes sa tanang mga sala, sa tanang mga tao nga nagabuhat niini. Busa, akong balikon. God knows perfectly everything. Tanan yun. Okay? Underline that word, tanan. That includes, apil na niini ang atong tanang mga sala nga nabuhat and ever will be committed by every person in this world. Nahibawan niya. Karon, ato ragong ipunting on this very thing. Why is God interested to know all our sins? Nga naman, mao man ipangutana sa unahan. Why? Nga naman, ang tubag, aron iyang mahukman. So He can judge them. Mao na. Ang sala baya, supak ug sukwahi sa kinaiya sa Dios. Osta? So, kay supak ug sukwahi man ang sala sa iyang kinaiya, kinahanglan nga iya kining hukman. Unsa may kinaiya sa Dios nga supak sa sala? Unsa man? Tubag? Ang iyang pagkabalaan. His integrity. Ang iyang pagkabalaan. Mao ka na hinungdan og katarungan ngano nga buot sa Dios nga iyang may bawan ang mga sala nga gipangbuhat sa mga katawhan aron sa ingon niya na iyang hukban kining maong mga sala. Og diin man mahitabo ang paghukom sa mga sala. Diin. Dito sa cross. Okay? Therefore, in order for the judgment of sins to be complete, nga mga hingpit, God had to know all the sins. Nakaron, ba ni mo makita na? Mga bitaw na hinungdan nga, di mahimo nga kita mangulipas sa pag-ingon tawag, sobra raman ni akong mga sala. Tingali, dili naman tabang ning mga sala. Ang atong ipaklaro din himao that God knows everything. Tanan gayon. Nga mga sala nga atong nabuhat o pagabuhaton pa, nahibawan kining tanan sa Dios. Aron, hingpit ang pagbayad niini. Kumplito. Why nakalimtan? Why nakuwang? All sins are not the same to God and never had been. Ato ding hisugutan as we move forward in this study of sin. While our sins or all sins are not the same to God, the solution is the same for all kinds and categories of sin. Usara ang solusyon ini. Okay? Now, ato ragong labason sa itong panumduman ng
bahin sa mga kinaiya sa Dios kay bason og na kalimtan na nimo ang nagunag yung kinaiya sa Dios attributes mao iyang pagkalabaw nga makagagahom, labaw nga kabubuton, sovereignty. Ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamatarong. Why sayop siya, why kanang ingon ta, why sayop? Because he is perfect righteousness. Hingpit nga pagkamatarong. Ani ikatulo, hingpit siya nga hustisya. Makiangayon ang Diyos. Hingpit ang iyang pagkamagkaangayon. Ikaupat, ang iyang hingpit nga gugma. His perfect love. All of this kinaiya sa Diyos nga itong isugutan, hingpit ni tanan. Kumplito. Hingpit. Perfect. Ang ikalima, mao ang iyang kinabuhing dayon. Hingpit. Ikaunom, ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagka-sayod sa tanan. Ikapito, ang iyang pagka-omnipotente, ang iyang pagkalabaw sa tanan. Okay? Pagkalabaw sa tanan. Huwag makatupong sa iyang pagkalabaw. He is omnipotent. Ikawalo, ang iyang omnipresent na siya sa tanang dapit, tanang suok, why suok ni ining universo nga wa diha ang Dios. Ikasiyam, ang iyang pagkadili na mausab. Maora siya gihapon kaniadto, karon ug sa umaabot, hangtod sa kangturan. He is the same yesterday, today, and forever. Ug ang ikanapo, hingpit siya nga kamatuoran. So, I hope na silsil na ginagtinuo diya sa imong panumduman. Now, we already said a while ago nga, di mahimo nga ang Diyos mo dawat o mo connect, mo sumpay ba sa dili sibo siyang kinaiya, the character of God. Kita ba yung tanan mo ingon nga, ang Diyos balaan? So, tanang tao, moingon og balaan ang Dios. Hasta gani itong mga dili magtotoo, moingon og balaan ang Dios. Apan ang pangutana mao, nga nakasabot bagid tag unsay buot ba sabot sa pulong nga balaan. Unsa man kanang pagkabalaan sa Dios? What does it mean? Well, we already established God's holiness, ang iyang integrity. Actually, ang pagkabalaan sa Diyos nagalangkob sa tulo niya ka mga kinaiya, attributes. It's composed of His three divine attributes, namely, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, iyang hingpit nga pagmakiangayon, justisya, ug ang hingpit niya nga gugma. All perfect. Ug tungod nining iyang pagkabalaan, di gyud mahimo nga iya rang ilingiw-lingiw ang iyang pananaw may tungod sala. If there is sin, kinahanglan nga ang maong sala hukman gyud. Kinahanglan panubagon ang maong sala. Now, what the righteousness of God demands, His justice executes. Prinsipyo na. So, kung sa man ang kanang gipangayo sa pagkamatarong sa Dios, ang iyang hustisya mo'y mutuman niini. Kay abi nimo, ang Dios hingpit nga pagkamatarong sa ato nang gisgutan nga iyang mga kinaiya. Perfect righteousness plus R. Wa gyud bisag gamayng pagkadi matarong sa Dios. And because of that, kitang mga tao, wa gyud chance, wa gyud. Why chance at tubangan sa Diyos tungod kay kita ang ato pagkamatarong ingon man sa mahugawng trapo, filthy rags sa tubangan sa Diyos. Well, na mabasa sa libro ni Isaias. Isaias kapitulo 64 versikulo 6. Ug tungod niining kahimtanga,
Wa gyud bisag mausa ka nato ang matarong. Wala. Kanang matarong nga ma-consider ba sa Dios? Wala. Mao bitaw usahay mura na lang kung mamuot maguna-una. Maayo na lang kung mamuot ba ko maguna-una nini mga tao nga maningkamot sila. Maningkamot silang mabuutan. Maningkamot sa pagbuhat ini, pagbuhat ana. Maningkamot sila sa pagpinitensya. Maningkamot sila sa pagsakripisyo. Aron kuno iyawat ang Dios maluoy nila ug mahatagan og indulhensya. Paminaw. Listen to this. Kung tinuuray kag yung nakaila sa Dios, if you really know who God is, I'm sorry. Pasaylo ako. Kay dili ra bagyod maluoy ang Dios nimo kung mao nay imong buhaton. I repeat, I'm very, very sorry. Bisan og ang Biblia nagasulti nga ang Dios dunay kaluoy. Apan ang kaluoy, paminaw, ang kaluoy nga gisgutan diha sa Biblia, dili ang kaluoy nga literal nga atong nasabtan, dili. Because that's part of what we call as anthropopathism. Kung sa maning anthropopathism? Anthropo, tao. Pathism, feeling. But pasabot, ang paghatag o pagbati nga tawhanon. Atong gihatagan ba ang Dios aron atong masabtan o atong masabtan ang nilihukan o paagi sa Dios. So mao na anthropopathism. Di man gud mahimo nga ang Dios mubaton og kaluoy. Kay di man unas tanan ang kaluoy dili usa sa iyang napo ka kinaiya. Nainumdum ka? Have you noticed? Wa gyud sa iyang napulo ka mga kinaiya. Ang kaluoy is not one of his attributes. Sabtag yun na. Ug kung ang Biblia mo hisgot og kaluoy, kinahanglan nato gyud kining itakdo o ipasibo sa unsa gyud ning kinaiya sa Dios. Ug busa kun mohisgot gani ang Biblia og kaluoy, paminaw, sunda gini. Kung mohisgot gani ang Biblia og kaluoy, kini mao ang gugma niya nga naghatag og solusyon pinagi sa iyang grasya agad sa atong kabubuton. Kung dawaton ba nato ang maong grasya o ato ba kini isalikway. Ang pagkamatarong good sa Dios condemned all sins in human history. Ug tungod niya na ang tanang tao condemned. Condemned. Kita mga hinukman, di ba? Therefore, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. Nagkasunod ka ba? Ang pagkamatarong sa Dios mo demand nga ang hustisya sa Dios muhukom sa sala. Mao na hinungdan ng Biblia nag-iingon ang suhol sa sala mao ang unsa kamatayon. The wages of sin is death. Na sa Roma 6:23. Apanaybaw ka ba? This is rather interesting. In fact, I think ayaw mo kalibog kay magsapaw-sapaw ro ba kining atong pagtuon. Magsapaw-sapaw ni. So, do not be confused kay murag mulapas ang atong gitun-an sa sala o mo tukbil pud tabahin sa witnessing. Okay? Kanibang pagsaksi. Nga no, part of witnessing muhisgot ra ba pud bahin sa sala. Gusto? So, ay alam mo kalibog. Okay? Sunda lang yun eh. Because as we see, unsao man nimo pag-witness, o wapo ka kay bahig mga sala, di ba? Maglisod yun ka. And you know what? Usa sa mga interesting points bahin ni ini, kana bang gisultis Biblia nga,
For the wages of sin is death. Ang sohol sa sala mao ang kamatayon. Kaya dito manggod sa libro sa Henesis, sa paraiso pa ba, ang pasidaan baya sa Dios, nagsulti siya nga, do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Nainundum mo ana. Kaysa adlaw nga kamo mukaon ni mao ni pasidaan sa Dios nga nila ni Adan ug ni Eva. Sa adlaw nga kamo mukaon niini sa inyong pagkamatay, mamatay gayud kamo. Dying thou shalt die. Ug kini giukay, gikuy-kuy gyud na natog maayo gikas original nga pagsuwat niya na. Kana ba diha sa Henesis? Ug atong nasabtan gyud klaro nga gisulti gyud sa Dios diha nga makaduha gyud i-emphasize ang pagkamatay o kamatayon. Dying thou shalt die. Nagsulti diha og sa adlaw nga mukaon kamo niya na sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. Nana. Kaya bigod nimo. Ang pinulungan nga Hebrewanon, Hebrews, kung mugamit kini sila pulong nga makaduha, ang gipasabot gyud niya na di ay mao ang wa nay lain og dili malalis. Kana tinuod gyud. Di na gyud na malalis. Mao ni but pasabot. Ug ang gisigutan diha sa warning pasidaan sa Dios ngadto nila sa una tang mga ginikanan nila ni Adan ug ni Eva. Mao nga duha gyud ka nagsunod nga kamatayon ang gipasidaan nila sa inyong pagkamatay. Spiritual nga pagkamatay, musunod ang pisikal nga pagkamatay. Sabot ka? Therefore, duha ka matang sa kamatayon ang gisgutan sa Dios dinhi. Una, spiritual nga kamatayon, ug ikaduha, physical nga kamatayon. So, tinuod, duha ka kamatayon ang gihataga gibugaton diha. Two kinds of death. Busa sa original nag-ingon diha og sa adlaw nga mukaon kamo sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayo ug sa dautan, sa inyong pagkamatay mamatay gayod kamo. Now karon kay mga kaliwat man kitang tanang mga tao sa una tang mga ginikanan na nangaangin ta, napahiran kita sa sala nga ilang nabuhat. Nga maong ilang pagsupil sa mando sa Dios. Na ang tanang tao nga ka himugso ning kalibutan na gi-consider paminaw. Gi-consider nga patay spiritual bisan tuod buhi sila physical. Kita ni mga tao karon suroy-suroy naglakaw-lakaw. Magdoy-magdoy ning kalibutan na buhi physical apan spiritually dead. Mao ginay tinuod diha. So karon mangutan na ka tingali. Now diin man gud gikan ang sala. Okay. Ato nang gipaklaro nimo nga ang tanang tao nga matao o may mugso ni kalibutan na considered spiritually dead although physically alive. Kasabot ka niya na? Pero mamatay ra gyapon ta. Mudawat ka ba niya ng puntuha? Mamatay ra gyud ta. Well, tingali na uban ka ninyong nagsubay sa pagpaminaw ng atong ministry nga dili buot maminaw nga maghisgot o kamatayon. Kaya kuno kabuhion ni sila o makadungo bahig kamatayon. Well, what tayo mahibo? Kay bahin manggod ni sa atong hilisgutan o topic nga sala. Di magyud na kalikayan. Pero ato yung kaluhon nga mamatay yun ka. Okay? Apan yan ang higayon nga mamatay ka. Ato pong ipaklaro din nga tungod kay gipakatao ka sa sala that is found in Psalms, by the way. I was born into this world in iniquity. Did you read that verse?
Tungod niya na, kitang tanang mga tao, gagipakatao din sa kalibutan, pulos kita mga hinukman. We're all judged. Kay inomdumi, sin had to be what? To be judged, to be condemned. Kinahanglang hukman. Kaya binimo, ang pagkamatarong sa Diyos demanded that the justice of God judge sin. So, unsa may atong chance? Unsa may atong chance kung mao kada? Wala. Wala gyud. Ato lang klarohon. Wa tay chance kung kita ray pasagdan. Wa gyud tay chance. Okay? Wa tay chance kung kita rang mga tao agdon. Zero. Zero balance ta. Paminaw. Wa kay chance bisan pag ikaw mo'y kinabuutan ng tao on the face of the earth, wa gyapon kay chance. Bisan pag mo yung ikaw mo'y relihiyosong tao, wa lang gyapon kay chance. Kung mo ingon kag dili na maihapang imong gipang tukod nga mga simbahan, wa gyapon kay chance. Nya mo ingon kag kada adlaw kong simba, kada adlaw kong ampo, wa lang gyapon kay chance higala, wala. Ato lang yung klarohon Wa lang gyud kay chance. Kadungog ka, wala. Bisag unsa pay imong buhaton, wa gyud kay chance. Na mangutanag na mga naman, nganong wa man gyud kay chance. Do you know why? Nga wag yung kay chance? You know, sa pagkatao pa lang nimo, wa na. You have already been condemned. Hinukman ka ng daan. Ug tingali mo yung grabihan naman po na. Ug mao di ay na, wa na lang unta ko yung pagkatao. Oops. Ayaw po pag-iingon na. Kay gipagkatao man ka, na ay tuyo niya na. Basta, na ay tuyo. Nakapan po ni mo, kaya mo diretso mampugag pangluod lagi. Ayaw. Kung nagasulti ta nga, wag yung kay chance, apan, kay niya ka man karon, buhi ka man, nagaginawa ka man diha, pitok-pitok pa na imong mata, naagyo kay tuyuan. Doon ay tuyo, nga nung buhi ka, bisag patay. Uy, mau ba ito? Mau ba ito pagkasulti ha? Buhi ka, bisag patay. Kasabot ba mo ingon tag, bisag buhi mo pero patay? Ang Diyos, by the way, mipahimutang pod, kay nakakita good siya. Gitanaw sa Diyos kitang mga tao, murag mga amigas lagi. Murag nagagagmayng tungaw. Kitang mga tao, mga hambugiro punta. Di ba? Pero gimong tanaw ning kalibutan, gikas kawanangan, mamura rapog Julien kadaka. Kini itong kawanangan, di ba? Mga hambugiro puntang mga tao, manggod. Mura rabagyog si bisan kinsa. Murag si kinsa. Kung tanawon ta sa Dios, gikan sa iyang kahimayaan, kitang mga tao, mura ra bagyud tag mga tungaw. Unya pagkambugiro nato. Kita ka? Pagkagahi ra bagyud natong mga pagkapadlungon ra bagyud natong mga tao. Dili pasulti, dili patambag, pagkagamay ra baya ning atong kalibutan. Apan ang Diyos nakakita natong tanan. Ug maingon gyud siya pagkaluoy Diyos tao. Kung dili nato ni sila pangitaang paagi, wa gyud ni sila chance. Mahog lang yun wa na. Okay? Mao na. Sa wa pa gani mabuhat ang kalibutan, diha na po'y plano nga gipahimutang. There was already a plan established by God.
ato bitaw nagibahin sa tulo ka hugna, nahinumdong ka. Ang plano sa Dios, gibahin sa tulo. The first phase, ang kaluwasan. The second phase, ang magtutuo nga nagkinabuhi din sa kalibutan. Ang third phase, ang ato nagkinabuhi, human ning kinabuhiya. Nahinumdong ka pa ba niya na? The three phases of God's plan, giplano na sa Dios kanang tanan, kining maong tulo ka hugna, giplano na, gihanay na, gipahiluna na. Mao kining planuha ang angayan natong tanang mga tao. Ingnon na lang nato kana pagkasulti. Ang primero nga gihimo sa Dios, ang problema sa atong mga sala. Problema ang sala, di ba? It's a problem. Are you still with me? Gasunod pa ba ka? Ug ato na kanang nakita tungod kay ang tao na may sala. Problema gyud ang sala. Ug wara ba gyud tay mahimo bahin sa atong mga sala? Wala. Therefore, ang hustisya sa Dios mihukom sa matag sala in human history in Christ. Didto kang Ginoong Kristo dito sa cross, ingon nga mao'y atong puli dito. Kita ra pag yun tayo ilansang dito. Ni puli si Ginoong Kristo sa atong dapit. So ang tanang mga sala karon tuwa na. Gihagbong na ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. Tingali na yung mga tanaw. Unsa may nakalahi ni Kristo. Napoy ubang mutubag Diyos gud siya. Nalahi gud siya. Naunas tanan, kwintahar gud pod. Kung ang pagka-Diyos ni Kristo mo'y misulban sa atong mga sala, di mahimo. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo balaan. And therefore, ang Diyos di mahimong mupasan, di mahimong mukamkam, di mahimong muhikap og sala. Right? Did you understand what I mean? So, dili ang pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. By the way, tunan pa natong dugang later on ang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Tukbilo nato ning doktrinaha matag karon niya. Okay? Now, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo was impeccable. Sabot pa sabot. Sa impeccable. Why sala? Okay? Why sala si Ginoong Jesucristo? Siya gipakatao din his kalibutan nga why sala. Impeccable. Ang tanang tao nga ihimugso ning kalibutan na patay. Di ba? Di na ka na nako balikon. Basta kay patay ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan. Okay? Apan si Ginoong Jesucristo gagahimugso din sa kalibutan. Buhi. Kita nimo unsa kalahi ni Ginoong Jesucristo. Apan ang iyang pagkahimugso ning kalibutan na mao'y naghimo niyang tao. And the Word was made flesh. So, siya nahimong tao. Diha kaniya ang bugos nga pagkatao o bugos nga pagka-Diyos. That's what we mean by our Lord's hypostatic union. Sa iyang pagsulbad, sa iyang pagbayad sa tanang kasalanan sa tao, sa tibuok nga kasaysayan sa tao, way lambot ang iyang pagka-Diyos. Tungod kay ang Diyos di man mahimong muhikap lagi, dili mahimong mutagad, di mahimong mutandog ang Diyos o sala. Dili mahimo. Therefore, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, doon naman po yung authority ang pagkatao ni Kristo nga mupasan sa itong mga sala. Tungod kay siya, why sala? You see? Mao, nga ang nahitabo karon, God put on the Lord Jesus Christ, who had no sin, why sala? Ang tanan na itong mga sala, dito gibuha, kanang gibutang nga ito kaniya. So that, sa diha nga ang tanan ng mga sala sa tibuok mga
nga kasaysayan sa tao, gipas-anan ni Ginoong Jesucristo. Kita mahimo na nga matarong atubangan sa Dios. Na sa Korinto, libro sa Korinto, mao ni ang gitawag og the Doctrine of the Substitutionary Atonement. Substitute si Ginoong Jesucristo, puli nato. Alang ka natong mga tao nga helpless, nga way mahimo sa itong kaugalingon. Mao ni gitawag nato og total depravity. Wa tay sarang mahimo. We are all helpless. Gipagkatao kitang tanang mga kaliwatan sa tao nga mga patay spiritualmente, mga makasasala kitang tanan. So, si Ginoong Jesucristo had to substitute for us. Mao to iyang papel. Siyang mipuli sa atong dapit dito sa krus, sa tuyo. Ang tanan tang mga sala, mabayran niya. Siya ay mibayad. Kung sa may ito'y bayad, kita ni mo, mga makasasala, mantang dagko. Huwag mo kita mahimo. Again, akong balikon, huwag yung ko sukan sa pagsugod na itong hisgot, niini, huwag yung ko mugamit og pulong pasaylo. Huwag ka ba makadiparar? Atong klarohon na. Kay later on, atong makita, nga kining hitabua, unsang hitabua nga kining pagtuon ni mahina. I know that many of us who have naay mga gitawag og preconceived notions. Kay mao nay nabalik-balik kanato. Okay? Kinahanglan abrihan lang nato nga itong una-una. Unya timbanga. Kwintaha ba? Ayaw lang una-una nga, di naman ron mao. Di naman kuana. Timbanga. Klaruha ug unsa gyud imong makita. Ug unsa without prejudice sa imong preconceived notion. Pero kung naagyo kay preconceived notions, I'm sorry. Di yun mo madawat tungod kay sirado ng imong una-una. Paminaw. All sins were imputed to the perfect human nature of our Lord on the cross. Nakaibaw na taana. Nakasabot na taana. Kay gigamit ni Ginoong Jesucristo ang iyang kaugalingong kabubuton sa pagdawat sa atong mga sala. Kasabot ka? Christ accepted this imputation. Ang pagpasan, ang pagpasangil. Di man to iyang mga sala. Ato tong mga sala. Kasabot ka? Pero ang silot o suhol sa maong mga sala, dito niya ipamtang. Ug ang sentence, because he had impersonal love for all mankind. Then, God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity sa iyang pagkatao. Mautoy atong gisgutan. Samtang siya mituaw sud sa 3 ka oras gikas alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon. Nagsinggit siya. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? This was the time. Paminaw. Mao kini ang higayon nga ang Dios nga Amahan, primerong Dios ko mo te iyang gisangpit. Ug God the Holy Spirit ikaduhang Dios ko nga iyang gisangpit. Mitalikod. Gitalikdan si Ginoong Jesucristo. Kay ngano? Tungod kay perting himia, perting hugawa na ni Ginoong Jesucristo. Umikan sa atong mga sala sud sa 3 ka oras. Gikas alas 12 hangtod sa alas 3 sa palis. Karon nakasabot kag nganong kaduha sa Ginoong Jesucristo mo sang pitong Dios ko. Nasabtan nimo? Dios ko, Dios nga Amahan. Dios ko, Dios Espiritu Santo. Ngano gibiyaan mo ako? Mo kay usar man ka Dios. Tungod kay adtong 3 ka oras
mitalikod ang Dios nga Amahan ug ang Dios nga Espiritu Santo kaniya. Samtang gidakdak, gipahid, gibutang, tanan giho-ho ngadto kaniya ang tanan tang mga sala. But ang mga bag-ong tubo karon magkasabot samtang si Ginoong Kristo nag-download sa atong mga sala. Murag iyang gi-download ang tanan atong mga sala. Okay? So our Lord Jesus Christ accepted this imputation and God the Father judged. Our Lord accepted the judgment of all our sins by God the Father because of his personal love for God the Father. Tanawa ra gud na. Tanawa mo katoy virtue love ni Ginoong Jesucristo. Iyang gigamit ang iyang prototype divine dynasphere. Inomdom ka, yan na. Ang iyang divine dynasphere is prototype. Ang atuwa karon ingon nga mga magtutuo ni ining simbahan, panahon sa simbahan, I mean. Unsa naman ato? Operational divine dynasphere. O bahin niya itong prototype divine dynasphere ni Ginoong Jesucristo, mao ang virtue love. Ang duha ka gugma, personal o impersonal nga gugma. Jesus Christ was using virtue love niya itong panahon. He had personal love for God the Father, and He had impersonal love for all mankind. Ato ning ipa klaro pagyugdugang ugma. Dinilang una kita kutob karong adlaw na itong paghisgot niini. So, padayon kita niini ugma. Have an open mind as we continue discussing all this doctrine of sin. Magampot na. Amahan na mo nga Diyos. Nagpasalamat kami kanimo. Niining matamis nga gayon sa among pagpagkambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo niini. Unsa ka grabe gud ang sala. Kaming mga makasasala. Ug unsay gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus nga siya ang mipuli sa among dapit. Salamat o Diyos. Nining tanan nga imong gipatinaw kanamo sa bahin sa sala nga mas grabe pa kini sa unsang pandemic o unsa nga epidemic. Mas grabe pa ang sala. Musa ipatinaw pa kanamong dugang bahin niining maong doktrina nga among itun-an karon. Grasya kining tanan o Dios. Salamat niining among pagtuon sa imong pulong pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi o kami makapadayon sa pagtuon sa imong dugang kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.